Up to this video day guys, nang laag day may kay isuroy na ko niya akong mga sakop. Kunya mamalit ko na akong mama og sapatos niya. Taglipaya sa akong mga sakop ko. Dagko kay ngisi murag nakabuhi squadra ba. Adiri dapita guys, nagsugod nagpili akong mama. Wa po nagtulupig niya ako isa kana ko. Kini siya murag sa sitahor. Talaw-talaw sa presyo, nagisukod pagid niya. Pagsukod niya kay dako makayo, gibalik rapod. Samtang nagpili-pili pa akong mama, kini akong mga bugoy diri nagkalingaw pud og tanaw sa mga dulanan. Giingnan ako sa pikas sa mamalit kay daghan mo kapilian, ayaw mo diri kay gamay ra. Ya kay kini akong gamay nugsugod na ni siya moy-maoy. Ang isa ka maguwang, nagtanaw na lang siya siyang mga manghod kay ulitaw naman daw siya, di na lang siya mamalit og dulaan. Sanina lang daw iya ha. Pagbalik nako diri ka mama, wala pa daw siya kakita sa iyang sukod. Ay sige pagsukod-sukod. Finally nakakita na gid si mama sa iyang sukod ug nagustuhan pud niya. Giingnan ako sa akong mama na intiri na lang si auntie. Mautong niirog na pud mi sa unahan kay gipangitaan niya si auntie. Giingnan ako nga pagpalit pug sa ninama. Ang ingon pud sa akong mama nga dili lang daw siya kay sapatos lang daw yung gusto, dili daw siya nang sanina. Diring dapita guys, nagpili na pud siya para kang auntie. Unya nakakita pud siya dayon. Diring dapita guys, nakita na mi sa akong partner kay nagbuwag man mi. Kay siya pud nangita pud siya mga sanina sa akong mga sakop. Mao nang gibit-bit sa akong anak na dalaga. Unya kini akong dalaga kay wala pa man siya iya, giingnan ako nga balik taron dito sa pikas aron mapangitaan tika. Diring dapita wala pag nakontento ning tulo na ko kasakop, nangita pag sila chinilas na maarang nila, pero okay ra sa isa ka tuig kay isa raman pod basta nalay budget. Amo din ni akong kita sa akong pag-vlog mao ni akong gipamalit sa mga gamit sa akong mga batos. Dako jud kay tabang para sa kuha ning mag-vlog. Samtang nagbaklay mi nakakita mi gitar de sa kilid, nangunong na pud ning upat, nadamay pa noon yang lula. Wala gitistingan yun hinukus ko sa akong mga sakop. Giingnan ako nga magpalit lang ta napon basta natay budget. Diring dapita nang lakaw nami kay mamili na daw ang akong anak na dalaga og iyaha. Padulong mi dito sa pikas. Diring dapita mao ning napili sa akong anak na dalaga. Hilig jud kay siya ning mga inani nga sanina. Dili sa hilig ang mga pakigols na sanina. Dalaga Pilipina gyud na iyang tirada. Giingnan ako nga dungagi pa na pagpili pa dito sa imong gusto. Unya kini ako isa kasakop nagpabadlong naman hinuon ni diri. Nagkikiay naman hinuon kay nakadungog og sounds. Kini siya basta matumana ni siyang gusto, sipat jud kay ni siya. Dili gid siya maulo bisan pag naitaw. Tanawa ko na ninyo may kay kikiay. Lipay kay na siya kay napalitan na siyang mga bagong sanina ron. Samtang nagpili pa akong anak na dalaga sa kaduhan niyang sanina, nikalit lagbutho ang isa og nirampa na pod. Tuwara ni kiyay na pod. Basta yung sipatan ni beta bisag asa gyud siya. Basta mutukaran siyang gusto. Iya gyud nang tumanon bisan pag dagagtao na, mutirada yun na. Kay vlogger kuno daw siya, ingon pa niya. Mao nang di na daw siya maulaw kay mag-vlog na daw siya. Diring dapita magbayad nako sa akong obligasyon. Way daghang istorya na bayad ayon ta. Kung magbayad nako sa akong obligasyon diyan, ang lakaw na pod mi. Nangadto na pod mi sa pikas tindahan kay mamalit ko daw sila sa ilang mga dula. Fast forward na lang ta, nabot na tagkalit diri sa pikas tindahan. Kung nanulod po dayon mi. Pag-abot na mo diri sa second floor, wa na daghang langay, nipili dayon ang akong kinamanghuran. Ug mao dayon ni ang gustong napili. Napasta dayon niyang lipaya, sayang napilian ug nagpasalamat siya nako kay gitumanan nako siya sa iyang gusto. Nya diri sa pikas nagpili na po niya ang duha, gitabangan niya iyang mangod ug pili sa mga dulaan. Nya ulay na buhat, niabot diri sa tumoy, ni kuransa na po, ni sayaw na po siya. Partiging sipata ning bata, makalingaw gyud ba. Nya mao to guys, daghang salamat sa inyong pagsuporta ug pagtanaw. Bye-bye! Alana ko i-promote yung adula guys, no? O ang online sabong. Kung gusto din mo mudula guys, PM lang mo sa kuha niya. Wapo tayo pagsanayan ni guys ha. Dali ra kayo pagdula ni guys. Sinani ra kayo siya guys. So mupili lang mo diri sa meron o sa wala guys. Duha ra inyong pilihan na rin. Kung makadaog mo, dali ra kayo itong cash out na guys. Pati pag cash in, no? So PM na. Kung sa pa'y paabot niyo. Pero ayaw pag-bet kung wala kay kwarta.